Panalangin aron makalikay sa mga disgrasya ug katalagman. Ginoo, maluluy-on ug labang gamhanan, daghang salamat sa grasya sa kinabuhi ug uban pa nga imong gibulig kanako. Akong gipangamuyo karon ng imong kaluoy. Nakahatagan mo ako og igong proteksyon gikan sa mga disgrasya ug katalagman. Lakip na Ginoo, ang akong mamahal sa kinabuhi, mga higala ug ang tanan. Ipalayo mo kami, Ginoo. Luwas sa kami sa takna nga kalisod sa mga panahon nga puno og kalisang ug pagpanghulga sa among kinabuhi, sa among mga kabtangan, sa among mga patigayon nga nagatapang kanamo aron makinabuhi matag adlaw. Akong gihangyo nga kung mamahimo unta, ayaw tuguti nga kini mahitabo, nga mapugngan kini dinhi sa kalibutan. Kaya ako nagatuo nga ang tanan mamahimong pugngan unsa man kadaot o katalagman kung ikaw magabuot pinaagi sa imong gahom. Isip among magbubuhat, among Ginoo, among Amahan. Kaluoy kami, Ginoo, dunggang akong pag-ampo. Hinaot unta nga padayon mo kaming lamdagan o pag-aagakon aron magsubay kami kanunay sa maayong dalan. Puno og gugma, puno og kalinaw, puno og proteksyon gikan sa tanang kadaot, disgrasya, mga katalagman. Ug labaw sa tanan gikan sa mga daotang tumong, laraw ug intensyon. Ako usab giampo, Ginoo, ang ako mga kaisuunang nay sa laag. Kaunta, makita nila ang kahayag sa imong gugma, nga mobalik sila diha kanimo, ug dawaton mo sila sa ilang pagbalik. Hayagi ang ilang salabutan ug ang ilang kasing-kasing ug ang ilang dalan aron matultulan nila ug malawig ang tamang dalan sa kinabuhi. Ug makita nila ang imong dalan samtang gapangita sila sa ilang mga kamatuoran, samtang naningkamot sila sa pagsabot sa mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Samtang Ginoo, nag-aginod sila taliwala sa sakit, taliwala sa ilang kasubo, taliwala Ginoo sa pakigbatok nila sa mga kangit-ngit sa ilang kinabuhi. Amahan, ipakunsa rin imong Espiritu Santo nga na kanila. Hinaot, malamdagan, ug maluwas sila gikan sa mga dautan. Daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat, Amahan, sa kanunay mong pagpangga kanamo bisan pa sa among pagpakasala. Salamat, Ginoo, sa imong pagmahal kanako sa matag na sa akong kinabuhi. Amen.